Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapas-an nila sa mga tao, apan dili gani sila mugamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tanawag unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligtos sa ilang mga bukton, ug tan-awa unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado, ug nga ang mga tao mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara man ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon, ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta nga sa matarong akong ipakita ang makaluluwas na gahom sa Dios. Sa unang pagbasa niingon sa dang Ginoo, kung musukol mo nako, ako gimong ipapatay sa espada, pero magmatinumanon mo nako, hatagan ta mo sa tanang panalangin. So kining matarong daay nga tao kanang dili musukol sa Ginoo. Pangutan-an na imong tupad ning namusukol ka Ginoo. Nya unsa man ang pagsukol sa Ginoo, kana bang di ta mosugot sa iyang gusto. Nanglitan giuban na imong buhok, imo gyung kulurag itom, kay di kaganahan anang puti-puti. Nisukol na kana. Kung ang imong kilay tan-aw nimo nipis ra, imo dayong kiskison niya imong badlisan, nisukol na ka. Kana ginagmay pa ng pagsukol niya, maminyo ka niya, imong anak ubay-ubay na, inom day kag pills, palaygit dayon, awa na, nisukol na ka. Imo nang gipangguba ang gihatag sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga ayaw mo pag-away anang kwarta, mukiha gyud ka, aka na, sukol na ka sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, pagpasayloay mo, paghigugmaay mo, makigubat gyud ka hangtod mga matay. Bahala nagmagkrisis ang tibuok kalibutan, basta maggubat kita kay ilhon ginatog kinsay hawod,
kana ni sokol na taniana. Gihimo kas Ginoo nga babay, maglinaki gyud ka, kay ako gusto gyud kog laki ko. Gihimo kas Ginoo nga lalaki, magbinabay gyud, kay gusto gyud kong babae ko, usbon ko gining akong lawas. Misukol na gitag maayo, no? Ingnon sas Ginoo nga, Padre, ayaw na isod sa bulsang kolektab, isod gyud bulsa. Ako'y magbuot ani, kay ako'y gadupa-dupa ani. Ako ning hinaguan. Kana mga inana ba? Sukol. Kamo, ingnon mo sa Ginoo, mga ginikanan ay mong pangasaba na inyong mga anak, mamalikas gyud, sige gyud pamunog. Zaman wa mo sukol o nituman mo na sukol. Mao na si Maria wa gyud mo sukol sa Ginoo. Si Jesus wa sad mo sukol sa Ginoo. Sa dihang dinhi siya sa kalibutan isip tao. Unsa iyang gipraktis, masinugtanon nga sulugoon. Muna sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ay mo pangambisyon anang kamo mooy tawgon nga leader, pangulo, amahan, magtutudlo. Ayaw mo pangambisyon ana. Unsa may pangambisyon nato nga mahimotang alagad sa tanan. Servant of all. Pag kanindota kag mao ni puy ano sa kalibutan, kana bang ang imong hunahuna mao gyud ang pag-alagad. Na dinis atong simbahan gitudloan tagid mo unsaon pag-alagad. Unsaon man pamalit lang gyud mo slot. Kaysa imong pagpalit, imong gikuha ang imong gitawag og gisaligan aron imong ihatag ngadto sa uban. Mao man ang pag-alagad. Kana bang imong kuhaon ang imong sana comfort, ang imong pleasure, ang imong security, ang imong authority, imong kuhaon aron isubmit ngadto sa uban. Wa naman kay authority og sulugoon na ka nya kanang imong kwarta nga ipalit diri slot. Wa naman kay authority ana, kay gamito naman nato diri sa simbahan sa atong proyekto. Mao nay pagpakasulugoon, pero samtang imo pa nang kontrolon, patay ka diha. Nya unsa may mahitabo kung kita magpakasulugoon, matod pa ni Kristo ang magpaubos sa to ipataas. Ang magpataas, may kayo mo memorize na. Kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, sa mahitabo. Unsaon nimo pagka-feel nga gipataas ka? Pero may ginang adi sa namaong ang kanang bana nga magsigig alagad sa asawa, pinangga kay nas asawa. Murabag musikat lang. Kanang mga anak nakusog kay mutahod sa ginikanan, niya magsigig yun og alagad sa ginikanan, sikat kay nas ginikanan. Pinalitan gina og unsay makalipay. Bitaw. Pero ang nindot yun nga ipataas tas Ginoo kanang makasinati ta og langit. Ang tao nga magsigig alagad, wa gyoy ambisyon nga siya mo'y magpaalagad, kanunay malinaon, kanunay malipayon, kanunay nga kontento. Nga karon ay dako-dako ginang hitabo dias Negros nga governor, giadto gyud balay, girakrakan dito, patay siya. Patay sa daang mga taong diha dool niya, mga siyam sila tanan nangamatay. Kana bitang ingon ana na klase kanang nirakrak sa mga tao nga may tato gihagad og gubat ingon, gob naam jud kay mga tao diha, kuhaan ang inyong armas, pinusilay ta. Arang-arang pa sa to kato mga bata pa misuna kay muhagad pa maggubat-gubat yan, kamoy pares gubat-gubat ana ba kana yung galingkod gaatiman sa mga tao nya imong rakrakan
Kuha na kayo na kana ganing taong na to bag linuog kaayo ba nga buhat muna ang kana mga tawhanang nagbuhat ana karong taknaa wa na gina sila'y kalinaw karong taknaa sige na sila tinawagay sige o karatol na ay gamay nga mga signal nga nailaing tao bratol na sila mao na siya ay gipaubos na ka kana bang nahimo na ka murag mananap sige na laglingi-lingi wa na'y kalinaw wa na'y kalipay wa na'y kakontintos kinabuhi luoy kayo kay nagpataas mas kaugalingon nagpakahaod ay patya na ang mastermind ana oy imposible kayo nagmalinaw sige na narog inom og drugs haron lang yun marelax sinang katong nangamatay konsensya kay wagi siguro maghikog na kay di na niya makunti ang iyang karatol hasulon ka bisad ka ng kuan kanang magsupak-supak sa Ginoo kanang magpaka-authority ba kato akong ipanghisgutan kaganiha tan pakolor kas buhok tanawa di ba maratol ka di jud ka makontinto magsige na kag monitor diha sa amin sa imong naong lahi gyud og kadtong tawo nga wa nagpakolor kay relax lakaw ana relax kayo ba kontento kayo kakuha mo o na mga tao nga mangurakot gyud mangawat gyud panudlanan sa simbahan ba or sa gobyerno ba di gina sila mahimutang nang murag gilas bang ilang kinabuhi di sila mahimutang nya magsigtago dili makatutok ay mga tao kay gihasol man pero kana mga tao nga honest bisag pobre na sila naa sila matod pa sa Tagalog taas noo kanang murag naay kay dignity muna ingos Kristo ay nalang mo patawag og amahan puy na lang ang pagkaamahan unsa maning amahan nga tinud-anay muatiman sa pamilya dili moghimog laing pamilya muatiman sa pamilya og ikaw gusto kang himuong magtutudlo puy ang pagka magtutudlo unsa may tinuod nga magtutudlo kana bang motudlo pinaagig pulong ug buhat mo na nga ningos Kristo kining mga magtutudlo din hinato nga mga proud kaayo kamao man silang motudlo so paminawa lang ang ilang gitudlo pero ayaw sunda ang ilang gibuhat kay di sila tinuod nga magtutudlo kay gasigi ra sila hatag og panudlo pero sila mismo di ka maong mutuman sa ilang gitudlo parihara na sa amahan ba or inahan ayaw mo pagsugal nya siging ukay anang madyong nya siging tungit siging patad anang sortres nya moingon is mga anak kamusgal sugal mo piti gyud mo nako nya siging sugal buang mo na sakto man iyang gitudlo pero sayop ang iyang gibuhat ay mo pa ni garilyo ha wa pa ba mo yung mga trabaho bantay mo sige mo sigarilyo bantay mo nako sige tayo sa sigarilyo ba niya bantay mo na ako aso-aso yang kamot sigarilyo ang anak tao gasigang matay karon nagmadako ko suyop juga ng sigarilyo kay mas influential ba ning gibuhat muna ako dinhi isip inyong pare magsigtudlo ninyo ug ang ako gitudlo wa na nako buhata badlunga din ko ninyo pwede pa kunyog tulisokon in public kung wa na nako buhata ang akong gisulti ninyo bitaw may na lang na makaamgo ko sa akong kabuang pero nagbuhat sad ko sa akong gisulti magdungan sa tag buhat sama ng pagpalit og slat sa may nahitabo sige sa kong palit di lang ko moingon nga parihasi ang akong pinalitan pero sige sa kong palit kay sige kong tudlo nyo palit og slat niya ako waday palit-palit alkansi ko sige kong ingon ninyo nga kinsa tong manghatag taga-agdaghan kansi ko ana
Ngayon ipalit og usa ka slot nato dinhi bag-o pa sad siyang ni-inform nako, ingon din siya palit kog slot pader, nindot kay Ginoo og gibaws sa Ginoo kuno kay tagaan sad siya equivalent og 50 ka slots. Ang iyang gipalit usa ra ka slot, ang gibawas niya equivalent sa 50 slots. Nako, awa pa to kaabot og 100. Kaya ang gusto sa Ginoo 100 mo yun. 100 ba? So kuwangan pa na. Wat-wata lang niya. Saon man na pa din nga maabot og 100. Sige yung palit. Sige lang yung palit. O na 100 gina madugay. Mga igsoon, usahay ang atong tawhanon kinaiya mo og muhari. Muna struggle gyud, no? Struggle. Kinahanglan kita og focus o conscious effort. Sige, manindog na ta.